So hello, what's up mga ka-idol. Pasensya na guys ako mga followers, mga viewers. Di na wala ko i-upload sa akong vlog. Kay gumikan nga na ako gipamati sa kong lawas. Murag sagol piang ni ba. Napiang gug ko mga ka-idol sa unang trabaho nako sa unang kapoy gayon niya. Karga mga ugdang like mga ubod. Kaya mao na pangwartahan sa kong ginikanan sa una nga di namin nagdako. Unya time to time nga karon ning suol na siya ba ning suol. Mao ni karon nga sakit kay akong hawak. Nya kanang magbiyahe ko og lagyo nya makadlawnan mi kanang musuol siya sakit kayo kanang murag sag maglihok-lihok sa kong luyo. Sakit kay akong hawak nga karon nagpahilot ako kay sakit jud kayo kay nagpagbangon ako karon res daw yan. Mura sa nipiti akong luyo. Unya naglisod kog lakaw. Grabe ka sakit jud mura ko kanang kung musakit akong luyo igbarog na ko ug pugngan ako akong luyo. Mura ko kanang sakit jud kayo. Mo nang mulingkod lang ko. Grabe nya. Sinsya na kayo nga wala ko ka-upload kay nagipamatis kong lawas lagi. Kapoy, sakit, grabe murag mulakaw lang kog pila ka lakang. Grabe sakit na kay akong likod. Mo na nga i-relax ako ni. Daghang kay kog mga kanta nga umabot. Ambot ng kaani og makadayon ba ko. Kay gumikan grabe jud ka sakit sa akong luyo. Karon no sakit kayo. Ultimo mo barog ko, mulingkod ko, maglisod ko. Kay grabe ka sakit gyud. Nang gitumaran sa na kog tambal para mo mayo-ayo gamay ba. Grabe sakita gyud. So update lang ko mga ka-idol kung maka-vlog na ta. Maram gina to pagpalingaw sa to mga viewers. Karon wala pa lang jud ko karon kay grabe sakita gyud. Di madas lawas grabe. Ang hawak gina ko mo akong gi kuanan giron kanang gi protektahan kay murag mabali. Murag kog mabali gyud. Ultimo mo barog ko mangihi. Grabe sakita gyud. Nibog na ko ni usaon ni. Sinsya na kay mga ka-idol Saan man gini anam gini kinabuhi na to. Dami gid sa tanang panahon nga maayo taglawas. Relax lang sa atakay. Grabe gyud. Kita ko hawak. Ultimo paglihok. Mura na kog mapiko. Mo na nga ako sa ning lora ko pila ka days. Update lang ko sa kong mga kantahanan gani. Kay isod sa kayo pugso na to atong lawas gud nga murag maglisod gani taglakaw. Salamat kay mga ka-idol sa inyong suporta. Update lang ta kung maka vlog na tapohon. Kay grabe sa kong lawas, grabe sa kita. Salamat kay mga ka-idol. Amping tanan mga followers na ko diha og sa mga kailan ako diha. Amping mo. Salamat.